Ma'am Eli, naay mga hulam og kwarta. Unya, wa ko ipahulam. Dili man siya mo tuo nga wa ko kwarta kay lagi di ako gawas. Unsa may buhaton ana Ma'am Eli? Sus kasayon ra magyud kaayo ang imong problema nun spa. Of course, kamo nga naa diha sa gawas na sa abroad, automatic ko na sa ato mga silingan kaparyentihan ultimo magaling atong ginikanan o mga igsuon, maghuna-huna gyud na sila nga kamo adunay kwarta. Pero syempre kung naa ka sa gawas, lisod na siya. Ga-earn ka og dollars, gagasto ka og dollars, gikaon nimo dollars, rental dollars tanan. So meaning to say, mura kag sa Pilipinas, labanan ng peso ang imong mga expenses. Now karon they're expecting daghan kag kwarta kay syempre lami imong kinabuhi, nag-post-post mo kanilaag ka dito, nikaon ka diri, munay ilaha nga mga mindset nga daghan jud kag kwarta, nakalaag magali ka, nakakaon magay kada perting sosyala unya karon wala kay kwarta. Mga panulay mo hang ano mga buot-buot mo wala mi kwarta ko no. Ngano kabalo mo sa among bank account, kamo di gahawid sa among budgeting, kamo di gadawat og sudugi ka sa kompanya. Ngano magbuot-buot man wala mi kwarta, wala mi pahulam. Pasensya mo inom sa konti mo, inom sa konti kay murag na sa sulabian ko kana. Kinahanglan madyo kung from time to time. Mainom kog tinon spot kay makirid away baya ko. Kinahanglan ma-neutralize ni akong blood pressure day kay ako'y mahinay ka dad. Kini ba ko nga ni promise ko rumunta nga di ko mga saba pero makadungog ko mga nga klase mga tawo gali nga magbuot-buot sa ilang kinabuhi gali sa wala na kay kwarta diri ka kalisod na kamurat-murat ginawa. Di ka balong mangumusta ni mo na unsa na kanya buhi pa ba kanya ginawa ba kanya. Mangumusta lang magmahula mo kwarta. Ya pagkakaroon imong wala kay kwarta, magbuot-buot mo sila nga na kay kwarta. Ngano man mo na kabalong nga naay kwarta. Pasensya. Ay, kinahanglan dyan ni Madam Gritchie, kinahanglan dyan ning mainom tagdaghang ti. Muna na mo yung mga ti diha ay panghatag diri kanawa yung panggamit nga ti padala diri nako kay akong hot do na aim no nako na ti buok adlaw. Pasensya na mainom na po balik ko ti. Kabalo ka non-spot to prove to them and for them to believe that you are budgeting your money and you are out of budget, give your ATM card together with your PIN number. Sila rin ipa-check sa imong bank account. Tagaig resibo na yung mga bagag now, no? Di kasabot usahay rabagod. Lagot na, lifetime na. Ang pura yun, nga makontrol na akong emotion, kay maglagot ko kung ano mga tao. Kaya kung misal ako sa abroad, na ako din sa Pilipinas, naning kamot yung kuta mas ginhawa para sa akong pamilya, para sa akong mga igsoon. Sa mga tao nga nanginahanglan o tabang, mga tao nga in dire need, nga kinahanglan nila itong tabangan to uplift their poverty and to help them financially. Pero usahay man gawin, maabot sa punto sa atong kinabuhi, na mahutag yun ta, mahubsad yun ta, kanito ng adlaw sa atong kinabuhi, dagat ang kwarta. We have our own payables, we have our own maintenance, dagat ang ikastuan, dagat. Ang tanan, lumalabay lang. Kabalo ka sa mga OFW nga naa sa gawas, no? Swerte kaayo mo kung makapamilya mo o ka nang dili mga haras kay pag-abot sa kwarta. Kaya di pa mo na malikayan, ang mga pamilya nga. Gabing na ka ikaw na lang tanan, mura bag ka ng of course breadwinner. Ana mga automatic man ang breadwinner pero naiupan ka ng sobra ra ba ka isa nga tanan ba? Nga murag wala na sa lugar nga gamay ra gali nga buta nga pwede sila mangitag paagi, ikaw lang gihapon. Oh, they are not thinking of your effort. They are not thinking that your sweat and your blood is lagot ito. May emotional ko de basta mga OFW dahil. Masakit ka usahay mo nang ako usahay makasabot ra pugos mga uban nga OFW nga magdinalo sila kay nasubraan. Kinahanglan bi ako magtigom sa imong kaugalingon, di ba? Kadaghan na ako nagibalik-balik dito nga. Kita po sa atong kaugalingon na trabaho ta, kinahanglan po ato i-secure ang atong kaugalingon. Maminaw mo. Salamat mo. Oh, kinahanglan po ta maniguro. Kay kung wala na punta, kaysa may mutabang nila. Muna ako usas ginaingon sa akong mga boyfriend. Char. Sana all na no, mausog na po niya akong topic. Maabot na pas boyfriend. Pero syempre, charot-charot lang na, day. Mayingon ko ka dito nga. Ako mo prangka man gyud ko. Sige. Di ta maghisgot og dinalo kay kanang dinalo day pag magpost ka daghang mubash, daghang pinasagad og storya, daghang mukontra, daghang sige di ta magdinalo. Istoryahon nato ni sa kanang mahinahon nga pamaagi, kanang istoryahon nato sinawon nga pamaagi. Kabalo mo prangka ra gyud mo sa inyong pamilya para makasabot sila. Kay usahan, kamo ra po'y salaan. Kay nasobraan po mong hatag, nakalimot na po mong remind nila nga dili sa tanang panahon makahatag. Ing nadayon mo ni pinaka the best nga buhaton paminaw mo. Sige. Di ta maghisgot ka bahig dinalo. Di ta magdinalo sa pamilya. Kay family is life. Akong duk hantanan. Hasta dayapir pamti napkin kalamay kapitanan kuryente ako'y bayad walay problema. Nga anong problema ho man? Di ama ko sa abroad. Daghan man kong kwarta. Kay mo na yung pagtuo. Nga kwartahan ko. Milyonaryo. Kay nakita mong nikaon sa restaurant. Nilaag mis kag-asa.
Misag ipakuyog na sa barkada, misag ipasakay ra, muna nakabot anang lugar ra. Hala, inyong pantuko. Dato na ko, sige, di ta magdinalo. Sipo ko padalas pamilya kada bulan no. Pagpila ka dulyaris no. Miskag resibo na nakaptan halap padala. Miskag hilamta na diri, gikumbulsyon na diri, galuko na laman. Wagi mangumustag, mamalatay na baka diha, maginhawa pa baka diha, napa baka gikaon diha, wagod kay kwartahan lagi ka kay OFW, abroad, lamig trabaho, pag-uli, sexy kaayo, daghal kay bagahe. Ang sulod ay dito, mga sabon, shampoo, kay kinahanglan pong tiguman, kay di ka manghatag pag-uli, buy-buyon pugas mga silingan, pati mo mga parinti, inupuang, nalupog ka, sa tanang ng abroad, di pa rin sa atong silingan dito, nga gikan Raskuan, Manila, gitagaan, mig biskwit nga ribis kung nga Oskalata, ikaw na hinuon, nga gikan kag United States of America, gikan kag Australia, gikan kag Canada, gikan kag asang Utah, Saudi Arabia, wag yo kay gikahatag sa amo, mga daluon man mo, nangausob na gyud mo, naka-abroad ra gali mo, mao na yung mga batasan, may patong wala mo ka-abroad, kay muhatag pa muna mo, makalandong pa mo sa imong iyaan, makalandong pa mo sa imong iyuan, makalandong pa mo sa mga igsoon mga silingan, sige, ang hatag pa kay abroad, dato na kay abroad. Karon, aritas kamatuoran, aritas kamatuoran. Ingna, walay problema ang paghatag, di ta magdinalo, kalipay nato ang paghatag o pagpaambit sa mga grasya nga naa ka nato. Pero, ayaw intawon ko og hubsi. Meaning to say, ayaw intawon ko og hotdi og kwarta. Dapat mahibalo mong muhuna-huna og mubalanse nga kung gigastuan mo, doble ang imong nga effort sa imong kwarta. Gagasto kanila, nagasto ka sa imong kaugalingon. Karon ang mahitabo, kung akong ihatag ninyo tanan, dayong nagkaingon-ingon ko diri sa akong lugar, nahutdan ko kwarta, nagkautang-utang ko, nagkapubri-pubri ko diri kay tungod ninyo, kay mamugos gyud mo nga na ako'y kwarta, miska wala ako'y kwarta, na. Kung sa may mahitabo na to, tanan. Kisa pa may mutabang. Ngayon, yung manggihutdan, inyo manggihubasam tanan. The water in the river cannot continue to flow if it's already dry. Sa pa may ihatag dihag wala na. Pagkuot ni mos bulsa buslot, lagay naman lamay imong makaptan. May kay na may lagay nga maugay-ugay kung wala po'y lagay unsaon naman na. Dako kay problema. Muna inyong dapat masabtam. Muhatag man na muhatag. Pero gali pag abot na isa point nga ang budget nga para sa kaugalingon mahilabtan ako usahay gali ihatag ko kay nato ng atong para sa kaugalingon kay pamilya, mama, papa, igsuon, paryente, lula, lulo, lahatag. Walay problema. Pero dapat makasabot sila nga dili ka hubsam, dili ka hutdan. Kay intawon kung ikaw may mahutdan diha. Okay ra. Kay makadawat pa makagsweldo. Ang problema kay di na makakapadala. Kay napuno na makag-utang diha. Nagkaingon-ingon naman ka, nagkapubri-pubri naman ka. Saan naman ang mga tabla mo, tanan? Na, di ba? A reality that no one can understand. Basta naka sa abroad. Ako dahil ko affected ko dahil. I cried at tears. I wiped it dry. I was confused. I cleared my mind. Ingon ana unta, no, dapat makasabot sila. Makasabot unta mo. Dili kay nakita ra mo dihang lami kay purma. Dili kay nakita kag nikaon og perting lamia, nilaag sa restaurant, naligo sa suba diha sa Africa. Dato na dayon. Dili ba day pwedeng makakwarta ta, gatigom ta kay mulaag ta? Di ba day pwede gatigom ta para makasulod ta ang restaurant para makakauntag lami sa kahago, sa kakakoy, sa atong pagpangitat, kwartang pagpanarbaho? Di day pwedeng malipay. Bisag usa ka adlaw lang. Okay lang nakitaan ka usara ka ni ka sa restaurant. Kadaghan po kay kag picture sa labang puna nimo. Kay kanang imong picture nga 20 ka buok. Gialusay man po nimong upload. Sala po na nimo. So dapat kung ato kag restaurant, nagpicture kag siyam ka buok, gihurot og upload. Para us ka agira. Ang uban man gud pod kay maalaan ko mong dato diha sa gawas nasod kay ni ato ka anang lugar ra. Maurang lugar us ka adlaw ra ka diha. 50 imong picture. Unya us ka bulan man po nimo sige post. Hala kada adlaw post di. Naunsa naman laman ni sila dato guni kay na kada adlaw galaag. Kada adlaw ka kaunto a social kay wa sila kabalo. Usta adlaw ra dayto imo ra gibinag sa post kada adlaw. Sala po na ninyo. Lagot po ko ninyo. Dapat i-post ra ka usa. Para uska agira, birahin na palupian tube, lighty na yun. Na, maglagot good tang. Anong una na nangabuhi pa ni mga tawuhan ni, they are not grateful, they are not happy. You should be happy. Dapat malipay gyud ka kana kay pamilya, sakop, igsuon, parinti nakaadtog abroad. Unsa may pinakanindot ana? Unsa may advantage ana? Kung di na nimo siya hubsan,
Kung magpaabot lang juga kung tagaan, kana siya maka-establish. Okay, wala man siya daghan kayong surang-surang sa kinabuhi. Oh, mahatag na siya monthly. Ana, ginagmay ana. So maka-establish siya, makapanukad siya. Meaning to say, kung nakapanukad na siya, makatigom siya daghang kwarta. So madato na siya. O ano man ay mahitabo. Kung ang kanang uban miskag 50 na katuig sa abroad, ni-retire na sa abroad pag-uli. Wala, kay nahurot. Nya may untag pag-uli na to. Nay mo galam, wa ra bagay mo galam day basta wa na tay kwarta day. Sige hon ra tagpa lat aglulong kalamong gay diha na bahala nalaman mo sa inyong kinabuhi. Pag sure ball. Tinuod ba yun na? Ngunay dapat unta hunahon sa mga pamilya parinting nga dapat mo establish sa ng inyong family member nga nakaadto gawas ipa-establish sa guna siya. Mura ra guna bag nag-eskwela bata ba? Pahuman na sa guna bahalag magkautang-utang ta, bahalag magkadiin-diin ta, pagka-graduate anang college, pagpangita anang trabaho, makatrabaho na na. Ayaw nagsigihig pangayo. Hangtod makatigom na, maka-establish na, makahuna-huna pa nagnegosyo, daghan pa na mahuna-hunaan. Madato siya kaysa mabulahan. Kamu ra gihapon. Oh, mubalik man na. Mga mga taong sigpangayo usay gubot ning kalibutan. Daghang mag-away, daghang maglalis, gubang pamilya, gira diri, gira dito. Di na mo pirmas yuta, di mo ka magpadala, kaya dalo ko ka. Haso lang inyong kinabuhi. Pero una na siya, something nga dili ma-realize sa mga tao. Kaya kung sige pangayo, why not igom, why not invest, wa ka establish, pag-uli, mura kung gibiyahe dito, dahil ni back and forth, mag-uli, walay nadala. O kamo na po yung decision anak sa inyong kinabuhi because usahay po, naapon nato ang control. To amang kasagawas, naman ka sa Pilipinas, ikaw na mo control sa imong kaugalingon. Usahay tunlon man gyud nato ng mga kasakit. Oh, tunlon ako tunlon man gyud nato dai. Di magyo ko magbilin. Nganong di man ako tunlon nga gibayran man po nako na. Sayang na po tunlon gud mo dai. Kinahanglang usay tunlon ni mga kasakit, mga pamuyboy, mga pangasaba, mga pinasagad nga istorya pagbutang-butang. Tunlon gud nimo dai, ibaabot gud sa imong fallopian tube. You need to have a purpose, you need to have a goal na mo establish do ko diri. Bahala na namang istorya da because once ma-establish na ko, it's payback time. Mao na. Kamo na decision dai. Kapoy nagyaw-yaw diri. Nang tarong ngayon yung mga decision sa kinabuhi kay na light. Light. Tanak yung mga fallopian tube.